Ang Vice City karon adunay bagong landmark nga gipaylaylang ato sa mga baysano ug mga bisita, ang Paseo Food and Recreation Park, ang pinakaunang food park sa syudad. Kini nga lugar na himong trending nga destinasyon alang sa mga foodies ug sa mga gusto mag-relax uban ng pamilya ug mga barkada. Ang Paseo Food and Recreation Park usa ka importanteng milestone sa Vice City. Tungod kay kini ang unang food park nga nindot nga gibuksan sa lugar. Kini nga park nagdala og bagong flavor sa dining experience sa mga baysanon. Dinhi, makatilaw ka sa lain-laing mga pagkaon nga giandam gikan sa mga food stalls nga nag-offer og local ug international cuisines. Ang mga pagkaon diri gi-curate pagayo aron mahatagan ang mga bisita og one-of-a-kind na experience. Imong matilawan ang lain-laing putahe nga sigurado nga makapahimot sa imong panglasa. Adunay crispy fries, juicy burgers, sizzling barbecue, ug fresh seafood nga makapatulo laway bisan kinsa. Apan dili lang kutob sa pagkaon, ang Paseo nagdala usab og bagong kultura sa pagkaon dinhi sa Vice City. Ang mga vendors diri nagdala og innovative nga mga luto gikan sa comfort food hangtod sa gourmet nga makapabati sa mga bisita nga murag naa sila sa urban nga setting. Ang Paseo Food and Recreation Park dili lang kay usa ka lugar para sa mga mahiligon og pagkaon, apan usab usa ka venue alang sa kalipay ug lingaw. Gawas sa lami ng mga pagkaon, ang mga bisita makapahimulos usab sa mga recreational facilities ug amenities nga naghatag og malipayong experience alang sa tanan. Ang park adunay mga designated areas alang sa mga bata ug family bonding, diin ang tibuok pamilya maka-enjoy sa ilang panahon nga mag-uban. Ang ambience sa Paseo nindot kayo, bugnaw, relaxing, ug perfect para sa mga gusto mag-chill after sa usa ka busy nga adlaw. Sa gabi, ang park mo transform nga to sa usa ka vibrant nga lugar nga puno sa kahayag ug musika, nga naghatag og lively nga atmosphere alang sa tanan. Ang Paseo Food and Recreation Park na himong bagong hangout place alang sa mga baysano. Gikan sa mga estudyante, professionals, pamilya ug bisita gikan sa laing lugar, kini nga park na himong popular nga lugar alang sa mga gusto magsosyalan ug magbonding uban sa ilang mga higala ug pamilya. Sa kadahan sa mga pagpili nga pagkaon ug lingaw, walay lain-pain pa nga lugar nga mo-match sa Paseo sa pagkaon ug kalipay. Hi, good afternoon. Sulayang Paseo. Thank you for dining in at Bahonggas. Kung ikaw usa ka local nga baysanon o usa ka bisita sa syudad, angay ka nga mobisita sa Paseo Food and Tara, Recreation bahog Park. sa Bahonggas. Dili nimo ma-miss ang bagong eksena sa Vice nga naghatag og lami nga pagkaon, nindot nga vibes, ug dakon nga oportunidad para sa kalipay ug bonding.